A few moments later. Hello guys! Good morning! Matong buntag na tanan. Morning. Morning pa eh. Good morning. Kung sa taging mo itong buwan, wala libo. Ay, ko dito pa. Ang ganahan tong simpo. Yes na. Sabi ko, tubig. Ay, hadlok ko tubig. Ay, oh. Hadlok ko ng tubig guys. Ay, oh ba? Kanding, nanlay ka, padir. Nunlay sa ta guys, kaya ro. Magwapag man dito. Ito nga to na koron. Ato na ko papagabril. Iba na skimya, ato na haliguon. Kaya nahurot na tubig, ang ipanglaba. Ang gilaba. Anira ka kin. Kaya na imong dinengag. Nagdengag suya kin-kin, ha? May tubig ba na tong container? Tapos iliya, ito lang haliguon guys. Kaya mag-shower shower siya. Kailangan sa dito ka na shower. Ilas. Yung tita kurami. Dahil na, day! Kana, mo na ta. Bahan na lato-lato na rin. Baba. Ang lato-lato. Lotion sa tangma dito. Dada na helmet. Lotion ta guys, madto na mama. Wa ag pugis. Ah. Kana day. Kumanto na ko guys. Kay mugto na. Paabot na ro kahang alaga, Bibi Dalton. Be, ambisa nang ipit na dana, be. Nada skilid na sang higdaanan. Mas uhan be dali be. Kumanto na ta kay mugto na. Tara mi guys. Whoop. Ay, good morning Kiniat. Ah, grabe mga lato-lato dari eh. Ah. Grabe sa kin kaya lato-lato boys eh. Ah. Siya eh. Ah. Mati mga lato-lato boys. Okay, naturang agi man din ang ag. Ano mi? Ano mi guys? Pero adlaw ara lagi rong init ron. Limong tong adlaw ay han. Bye bye. Ah, tata. Kuha na ka pa ka maligo ka na to. Tamang ka. Ara rami taman iha to di pa pag-April guys kay di man sa ganahan mo tudjok didto. Tudjokon man. Yan na mi. Yan na mi skimiat. Kimi kimi. Bayad sa bird. Bayad pa ka mas bird ag awit. Ano bayad sa bird? Uban uban man na kaya pa maligo. Hinday. Basta naman na imong imong kuante. Imong mga alaga na. Ah. Panghuktan. Huktan nag mga cute nga tukoy. Kaya yung ma ligsan na rin. Pislat yung nag-agi rin to. Nakimus na ba guys? Si Bibi, Kimya, takya takya. So, na mi guys. Maning ka kay napunta sa tang kada adlaw nga panginabuhi. Miss no. Nga na mga na. Basta maazo atang panglawas guys, okay. Ah. Basta maazo atang panglawas guys, okay ra na. Guys no. So kita kita sa tadari guys. Ila Bibi Dalton. Tuog pa sila guys. Ayan. Ay, tuog ang bata naman to. Hinanap pa mas Dalton na. Ay, sa pa ba? Ay, sa pa ka na tuog baby. Ha? Tuog pa sa baby guys ka. Huwag pagbatang gamay. Good morning! Good morning! Uy! Good morning, kalakaton! Lami malagi imong katuog dong. Mag-abot na har lami ay imong katuog kami mong nanay. As dos? Jesus, grabe na ngadlawon day ka. Oh, kapois nanay ta. Pagitwa kita din eh. O di ay, mao di ay tawo, gikabugtuhan og bakod ning among bata. Ay, di abot na dani kay na naman dito sa gawas. Magpaabot. Karon na na, hapla man pag-abot. Uy. Nusugit-sugit ay kagabi eh. O ganiha. Dong. Sugit-sugit kay ganiha dong. Good morning dong. Dong Dalton. Good morning. Ay, sus, ka. Kamusta man imong sugit-swagit? Kapoy ka? Kapoy ka? Ah, so kalamig isang tuog pag abot na ho, uy. Lami ay isang tuog ganiha. Ah. Lami ka sa isang tuog. Bakod na, bakod na. Mag-exercise. Bakod. Take, mag-exercise ta. Ala, ay, sus, ginagawa. Bakod na, dali, itong. Dong, dong, dong. Bakod na. Bakod na ba? Bakod na. Ay, mula ta. Bakod. Wala ka kalagan ni ha. Wa kalagan ni na kada tugman, kuya. Sus, sabangan. Sus, sabangan. Da. Tapos kimiyat na. Ligo na sa Ate Kimi. Ate Kimiyat, naligo na una. Unahan kag ligo. Hindi na, hindi. La, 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 la. Exercise. Exercise. Arong, liga ng tuhod. Ba, mamagdar na. Naingon og tigas kamot. Walang dar na, mo na, ikapoy. Pamauwan ka kinarga? Ye, pang uwas na naikarga ni Budong. Wala, buyag naman. Oh, dahil tapis-tapis na ko, para nakugma, oh. Awa, ako ang porma. Ako porma, ah. Yan na, era, dahil si Zaro ni mga ah. Palingkuron. Kay ug ang mga pahiglaan gikan maligo, masuko. Hilak. So yan era dahil ang kuan, ganahan. Ikaw man palingkuron na tapuhan, ana. Sus, pastila di araman di ay dong, agatang pwesto ron di mo hilak kinaghuman. Oh, karon pa nato ma kuan ni. Si nanay hapon mo'y naka discover. Na, naya niya naghanggahan niya, ini man lingkod. Dong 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 dong, managligo, fresh na. Naman namigligo sa tikimiyat. Manaligo. Humot nag among mga kunot. Humot na mi. Humot na mi sa tikimi. Saya po, dumot na kayong mga magligo. Sa magligo. Sa agas ang tubig. Sa gawa pag tubig. Lisa mi, lisa. Hello guys! Nabili na po mi dari. Kato nang lakaw sila sa nanay ug si tatay ni Bibi Dalton. Nalakaw man si nanay ug si tatay Bino. Aroy ra mi yaya. Bilin dapat si Yoyo ug si Ate Kimi Kimi. Dama sa Ate Kimi at dari si Yoyo gyubanan mi. No. Kagto no. Ay, dari guys, ang sangidugan kay mo pa'y pagmata. Ay, chichibangan din ako. Ang mga Baby Dalton. Baby kalakaton. Oh, mau ni jangan ganahan ni mata ni jangan siya katapad. Kung di mo hila. Katungutong ko na isang tiil dari ingan ingan. Tong katong. Tapos kaya ko siya yo. Love you. Baby iton iton. Ang baby iton iton ni Yaya. Uy. Ang baby iton iton ni Yaya gamatoy. Ang baby iton iton ni Yaya palingin-lingin. Ana palingin-lingin. Narara ka uniform man ditag sa nila bi nay pagka yellow yellow pag imo nay pagka orange. Ang itag mami siya si nanay si tatay. Dong no. Oh, ara mi dari guys. Bilin na Miss Bibi dalto. Dara mi ligad-ligad. Guys, ang kalipay, pacifier. Bugno tatun, bugno tatun, Nasuyo, bugno nasuyo. ta itong itun. Nasuyo, nasuyo na, hiyo na. Bugno tatun, Yuyo na, yuyo na. bugno tatun. Ta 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 ta. Bugno tatun ta. Bugno tatun ta. Bug Ang panglingi in taon si Jana. Uy, nako. Ang panglingi in taon ni Yaya. Nagpanglingi in taon ko ni Yaya, yo. Sukol na rin. Tabaan na rin ni Kajo pa. Bugno, bugno, ha? Tabaan na rin ni Kajo. Pinangga ka sung yuyo. Oh, pinangga ka sung yuyo ni Yaya ni. Kaya wala man may batang gamatoy. Dagko na mag mga chikiting. Magmana yung mga bibi. Bibi Dalton. Dudong. Dudong may mga tawag na ni. Dudong Dalton. Dudong itun itun. Dudong itun itun. Kan saging. Nali ko yung gahi man to. Pares ginamas. Ka, di po ko. Nali ko ko nang Di ka? ko. Di po ko. Ko ko nang ko. Ko. Malipay dyan sa imong kagwaan pa na. Swagit-swagit na naman na. Ang simba mo no, kuya Kin Kino. Tubag eh. Malas Kuya Ang simba mo no, kuya Kinkin. Kin Kino. Na eh. Na oh yo yo oh. Kamot sa kakalingin na si imong suot bi. Ha? Murag kag bulang gamay. Up! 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 Ah! Ano man? Ay! Ginako! Sa tawangan! Ay! Ginako! Ay! Ginako! Ay! Ginako! Ang mga nagbatang gamay! Bibi! Dalton! Bibi Dalton! Paibutang pa kay bagat pa! Ibutang! Ibutang sa bibi ba? Ibutang ra kay bagat. Ah, ang ng yuyo. Batang gamay. Ilog ng yuyo ang batang gamay. Mga sala, palingin-lingin. Ba. Ba. Pinatikimiyat guys, ida. Tikimi, dai dai dua ide. Tatikimiyat bi. Kanang Tatikimiyat. kanang hapon. Ano, Kanang hapon tikimiyat. madi na ko. Ha? Kanang kanang hapon di na ko. Inji kanang gabi di na ko. Buntag ra. Oh, buntag ra kuno makigduwa sa tikimiyat ni Bibi guys. So og hapon og gabi di na sa makigduwa. Kinahanglan kuno buntag ra. Ang kapuyo naman ko, katugo naman ko. Okay. Okay. Nagkapudo na ko na dyan sa katugo na po. So, dapat adawan ra ko no. Nabuntag. Pastilan. Dong, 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 dong. Aron dong. Makigduwa sa tikimi ni mo. Pero buntag ra. Di ko na siya makigduwa og hapon og gabi eh. Kay katugon ko na siya dong. Okay, dong? Okay? Okay, Ate Kimi. Sabot ako mas dalto. Bye-bye! Ingat! Uli na sila, guys. Papagabla si Kimiyat. Grabe si Kimiyat eh. Ingat! Ito na sila guys. Kami nas bibidar na bilin. Iwag helicopter. Ano ba? Ah. Bye, uli nami. Bye-bye sa bye-bye anak. Bye-bye. Tug na, tug na. Bye-bye.